ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Tatang, ang balik ko nang diawayan ni Mama. Pero, parang sakot mo na siya sa mga trabaho. Kasi chismoso, dito na akong anak. Eh, mawag ko na. Makadungog lang ko ninyo ba? Kaya dapat kayo mga tingog eh. Sa amo na lang trabaho daw. Dagko na kay kalta sa among kuwan, sweldo. Kaltas? Ha? Ano si kaltas? Kaltas ko kanang iban ba? Kanang ibanan ng inuwang sweldo. Naman ang kuhaan lang, sad. Para ko na sa among kaayuhan dong. Para ko no, daghan na may kwarta matiguang na mi. Nya, wa man gihapon kay ako man gihapon kaltas. Wa jud ning uminto ang among sweldo. Wala sa likod mo na reklamo. Mao na among gibuhat rundong. Kanang mga tayo mas nagtungod nga nung ingani na among sitwasyon. Ano si Mama mo ano? Kana daw makasabot na kana daw kadapot na nimo. Nanasin ang istorya ano? Naman ko, grade 3 lang ko. Dili no. Gamay pa man ang grade 3 dong. Ipinong ng barge kita ka ng barge. Ano na ka makahibaw nga, dako na ka kung makasakay na ka ng barge. Asa na sila pa doon sa? Depende silang biyahe dong. Pwede sa gawa sa nasod, o di ba sa laing isla. Ikaw tatang, nakasakay na po ka na. Mapagid lang Basta dong, puhundong, manakay ta anak dong. Kanang, magamay na itong kwarta. Magamay ko Kanang magdako na itong kwarta di ay. Mao na ito yung problema ni ron. Bilang, matigong ko. Saan mo ito pag kurunti sa itong kwarta din mo? Ang pala ito, sakyanan? Di sad siguro kay puno naman sa dakong garage. Wow, English. Diin sa kakakata na. Siyempre sa school because someday I want to be an Englisher eh. Basta na. Ang ako nandiyon matogol mo na. Pag binota nandiyon ka ha. Ang samang kamabot. Mapobre ba ka o madato. Ang importante nandiyon magbinota nandiyon ka. Moto ang katapusan sa dayon na nakaistorya pa si Victor sa iyahang mga. Sa sunod nilang pagkita, ang iyahang tatang na anas sa lungon. Ug wala siya laing madunggang tingog, gawas sa maoy ug yabaw sa iyahang inahan. Sa nahibaw-an ni Victor, ang welga sa trabahoan sa iyahang tatang naabot sa usa ka bati nga disgrasya. Ang iyahang tatang usa sa tulo nga napusilan. Murag, wala pa may simana si tatang ma, di ba? Nya. Di ba ka nang respetuon na sa nato si tatang kay nagpaspas ra mo kay ka? Dali ra kay nimo siya nailisdan ba? Pas-pas ba? Hilas na naman good. Burikat na limutan ang sakuha? Ha? Mau ba? Asa man mo tataon? Wa? Ha? Kapila na ko si ingon niya nga dili na pumaymay. Awaron! Patay! Kapila na ko si ingon nga kayo anak. Di anak, di dyan mapatuo. Para asa? Para sa mga katauhan daw. Katauhan. Sus, asa naman sila? Ha? Kitabangan ba ta? Kipakaon ta? Wala! Sus, mayroon dyan mga tao. Basta na'y kailangan. Nakarong di na ta mahimusla? Awa! Ha? Wala sila. Sus, ambot na lang dyan. Nakarong ako ingnan ni mo boy respeto. Na, animal kang dako. Nyaknan pa ko ni mo burikat. Sus, yati, alikang biga, oy. Oy! Siya naman, huwag yung suwat na Wait, Sadir, padung na. Waman mo'y ayaw dyan. Moto ang katapusan higayon na nakaistorya pa ni Victor ang iyahang na. Sa mga sunod na adlaw, naabot ang iyang iyong Pedring. Hiingon kini nga nagbakasyon lamang ang iyahang inahan o mubalik kini. Samtang nagkuwat si Victor sa iyahang inahan, hinahanglan o sa niya mabuhi kauban ang iya tiyo Pedring. Para makakauntagin na ako ihatag sa imong address ha kadali lang.
Usa kini ka newspaper agency nga naghatag og trabaho sa mga pobre nga mga tawo sama nimo. Pasalamat kaging kay kabalo ko ani o derao. Ha? Trabaho? Saan na akong pag-eskwela ni Tiyo? Mas importante man guro ang pagkaon ging, may nalanggani kay gitagaan ti kag trabaho. Kabalo kaging sus karong panahon na lisod na kayo mangita og trabaho di na basta-basta. Unless kung makakaon ta nimo pag-eskwela. Basta ging, ang importante, makakaon ta ha. Pasalamat gali ka kay gisagop ti kami tras wala pa imong inahan. O sige na, di na ako magdugay kay napakulak ko. Victor, 8 anyos, walay amahan, walay inahan, wala nag-eskwela. Ug karon mahimong bata sa mantalaan. Unsa na mga papel ang naghuwag sa bata? Kailangan ang unang gula sa mantalaan. Bangon lang, bangon, bangon. Uy! Nag-ilaw mo, be? Tubig ilaw, dito ka ba, Jacob? Awa dira. Hindi ito nga. Ay, hindi kilid. Magdali, linya. Uy, bata! Alis, sabot! Pag-uwi pa ka sa? Oo, ano man. Ari, brislo yun ako kay... Ari, tas nag-busy kay pag-uwi pa punta. Anong naman sila? Lain niyo ang amaw. Pag-ilom sa Unfurls, be! Pag-uwi, pinisi... Victor. Si Victor niya. Yaga ko ni bata. Bata pa magaling sa kalasyo. Bata ka bitaw, pero mas bata ni siya kay babukan. Sa ganito yung pangutana? Ano nag-istara ka? Oo, di ay. Nag-istara ta diri kay magpaabot na alas 4. Umutiyog ng orasan dira, oh. Mahawa lagi na sila dira. Managa na sila kusog. Kinahanglan kusog sa kamudagan. Kumusta niyo inom? Hala, di para ba kuminom? Pero sige lang ka lang. Pero anong kusog sila budagan? Anong dapat kusog budagan sila? Lubaanay mo na sila gawas. Lubaanay sa sila baligya. Ibaw nakasa ka mga maligya. Naay gamay kag-ul nga nasinati si Victor kay siya pirmi ang kinaulhian sa mga butang-butang nga naay kalabutan sa iyang bagong trabaho. Apan malipayon siya sa usa ka butang. Naay usa nga ning tabang ug ning giya niya. Di niya gustong sayangon ni. Uy, bata ka rin sagot. Wala na rin nabilin sa imo. Ora, uy, wala ka sa pusa ba? Kamaayo, anak, duha na nabilin. Gabag buhay pa ka. Sila lang gipanghatag ang uban ba? Bisa siguro no, di na kauli diri kung yung ipanghatag. Buar sad. Si ang gani. Pero bitaw Victor, di usa nimo. Tagaan sa kung Tiyo man, o mga kabaligyaan ba? At mga bayot ganina ba? Sa may kilit, sa mga tupihan, lamang ipampakyaw. Bagay. May ganisa kay ang gihatag sa imong tiyo na malitsad. Ataya lagi ganina na atong mayor ba wa ka na ni palit oy. Pisti daghan kay kuburikat kuyog ang giatay niya. Wa jud ka palit og mantalaw adgo lagi. Aya na oy. Ganina day. Nag-English pang giatay. Gibugaw ko sa bayot. Nya kay ba mo kay paghabot sa unahan ba nang hatag sa kwarta sa mga nang limos sa dalan. Pero nagpakudak siya paghatag. Giatay jud bayota lagi. Pero bitaw Victor, may gani buutan ka sa imong tiyo. Lagi? Uy na show palit sa mig-MP uy. Uhaw man. Oh, apilig na mic ka ha. Ay, lasa. Yan, kay Tapubi. Tapubi. Lus-lus. Unya lang makakwarta. Good. Sus, kapila naman lang mo giingon, oy. Mata. Kapam sila sa. Awi mo na itong uyab? Di oy. Sus, ano? Wala man itong uyab eh. Kinahan ko manguyab niya, pero wala ko ikabuga. Kung manguyab ko, tanang naan ako'y balay, sakyanan, daghang kwarta. Kay baw ko, ang tao nga parihan ni Sheila, dili ang sa kalsada. Ang itugot, ganahan kung mahawa siya sa kalsada, mahawa siya sa kalisod. Grabe.
maayos na ng plano sa Ikaw bata, kung sa man yung mga pangandoy, ako. Ang ingon sa tatang lang kay kung sa pa ko sa kinabuhi, basta magbinutalan dyan daw ko. Baka rin tayo ganyan. asa man yung tatang karon? Wala na lagi. Kung inani bata ha? Kung baanay ta kung gisay unang mahalin ug mantalaan, kung daghang mahalin, kung kasabot ana, mas duol sa iyang pangandoy. Sugot ka. Sige. Bantay ha, subay kay kong dagan. Di pa mo to piste. Nadagan na gani ko hapit baliksi. But. Sa pangutaran patuloy mo silang sila. Hindi, palaban lagi ka sa uyab mo. Gara as piste ha. Sungo pang giatay, gigutom diyan. Mo ani ko dali mo ano, pianuno. Sure ka? Mo. Sige. Salamat. Hinahinay lang kay. Murang kagway ka ng pilang adlaw. Wagi di ay. Mas ato-ato ba kung sila ba? Mas spoil kung na-surprise. Giatay. Abinog na unsa. Nasa na ko, oy. Mamatay, nasungod gani mo. Ang galing sa kay. Pag-inom pa tayo ni Human. Ay, di lagi ko mainom. Kama lang. Gihimo na si Victor nga usa sa mga barkada ni Nasyo. Makipagkompetensya sila taga-adlaw sa mga mantalaan nga ilang mabaligya. Usahay si Victor ang makadaog, usahay pud si Nasyo. Malipay na sila nga makaginansya tag 3 pesos, tagagabii o mas labaw pa. Nakahuna-huna si Nasyo nga kung ipadayon ni nila, basin pa di ay makaikyas na sila sa kalsada. Ako nilihatan nila siya. Kaya babayad ako sa kukupan. Wala ka si Nasyo. Naligsan siya ganina po gawon. Gusto yun. Garaon masad gani mo lang mga buwang god. At dayaan yun. Pero na siya nangyari mga piste, kaya may namatay. Yawa! Nganong gihimo manghuson daw sa kalibutan nga bata pa man kaayo ko. Mao kini ang pangutanang nagtuyok-tuyok ug nagpabilin sulod sa utok o kasing-kasing ni Victor. Tungod sa iyang mga kaagi, sa gamay pa nga kinabuhi. Gibuhat niya ang tanan. Giagwanta ang makasakit para mabuutan. Apan, gibiyaan siya sa tanan. Gusto niya nga mukatawa og mungisi at ubangan tibuok sa kalibutan. Apan ang kalibutan, mao'y mupusil og mudunggag sa kalipay ug kainosente sa mga bata sama ni Victor. Ug sama gabingi, sa mutukar ang ilimnon sa iyang mundo, makatingala siya. Naabay tawo dira nga kansang kalibutan dili mapintas kanila. Unsa may ilang gibuhat na takos man sila sa maong paraiso.
Mayong buntag kaninyong tanan. Ako di ay si Prince Ashvik Sabio. Ako ang gadala sa papel ni Victor nga usa ka bata nga nahimong mamaligyaay ug mantalaan sa kadalanan. Tungod na pod sa kalisod siyang kinabuhi ug tungod sa nitabo kaniya nga namatayan siya og amahan. Maayong buntag sa tanan. Ako di ay si Bernard C. Duran, nagdula sa papel Isip Amahan ni Victor. Ako si Dian Ramos, nagdula sa papel na inahan ni Victor. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ako di ay si Jerison Ceballos. Ako ang nagdala sa papel ni Tio Pedring, usa ka tiyo ni Victor nga mao'y nisagop kaniya samtang wala ang iyang inahan ug mauusab ang nitabang kaniya para siya makakita og trabaho. Maayong adlaw sa tanan, ako dahil si Margin Lawrence. So kaya ka magsakay ug akong karakter nga gumpanan sa dula sa paguntata ni Victor ug ang distributor sa mantalaan sa Mayong adlaw kaninyong tanan, ako di ay si Melvin Barcelo, isip si Nasyo nga ang amigo ni Victor. Maayong adlaw sa tanan, ako di ay si Cherry May Landero ug ang akong papel sa maong dula mao ang pagkasyila. Amigo nako si Victor, Nasyo ug uban pang mga bata nga mamaligya ug mantalaan. Mayong adlaw sa tanan, ako si Christine Daro, usa ka higala ni Nasyo nga mamaligya og mantaan. Mayong adlaw sa tanan, ako si Iris Jean Ingeo, usa sa mga makaluluyong bata sa maong dula nga namaligya ug mantalaan kauban sina Nasyo ug Victor. Ako di ay si Resty Quintero, usa sa mga bata nga namaligya ug mantalaan kauban sila Nasyo ug Victor. Maayong adlaw kaniyong tanan, ako si Luella Osiones, usa sa mga bata nga nagabaligya usab og mantalaan kauban nila Nasyo ug Victor. Di ay si Queenie Babe Senados, usa sa mga tigbaligya sa mantalaan kauban nilang Nasyo. Mayong adlaw kanatong tanan, ako si Charlene Me B. Verano. Ang akong papel sa maong dulang The Children of the City kay usa ako sa mga babaeng tigbaligya ug mantalaan. Ug usa sad ako sa higala ni Victor ug Nasyo ug sa uban pang mga bata na tigbaligya ug mantalaan. Daghang salamat. Maayong adlaw sa tanan, ako si April Genjito Labing, ang una ug usa sa inyong mga tigsaysay. Maayong adlaw sa tanan, ako si Bliss Marie Absadi, ang usa sa inyong mga tigsaysay. Maayong adlaw sa atong tanan, ako di ay si Alexis Cañado Cabiso, usa sa tigsaysay sa dula nga kabataan sa Dakbayan. Daghang salamat. Ako si Aaron P. Ardor, may nagbuhat sa script sa among roleplay sa Children of the City. Ako pod ang nagbitbit sa katong signboard na Slow Down Newspaper Boys Coming Out. A quick disclaimer. Some of the parts of the stories were changed on our roleplay. We also considered our capabilities, including on the financial and time management aspect. Victor, our main character, is the representation of the willingness to do good in the cruel world. This also includes his own father. His father is Victor's motivation to do good and be good in the life he had. His father is the literal victim of poor work conditions. Victor's mother represents parental negligence or irresponsible parenthood. She is Victor's first challenge after his father died, as Victor was keeping himself on the track of goodness amidst her own mother turning her back against his own son. Victor's second challenge is his Tio Pedring. Tio Pedring portrayed the quiet but forced transition of Victor to child labor, giving Victor no alternatives to his new situation. The whole newspaper building, together with the other children, is the ultimate challenge of Victor, the representation of the dark pit. The short story made those children the cruel villains of Victor's life, forcing Victor to be like them. However, we tried to think of them as sad children who gave up to life's cruelty. Life and society is the main antagonist of Victor's life, and the children are the prisoners. Victor's challenge is to avoid being captured by life's cruelty. This is where Nasyo comes in. Nasyo refueled the philosophy of Victor to be good,
just like his father, but with a little difference. Victor's father fought for the good against life's cruelty, but Nacho embraced the bad while still trying to be good. The curses were also intentional. It was a mark that someone is already in the dark pit and already captured by life's cruelty. But we didn't let the children force Victor. Life forced Victor, and the death of Nacho was the catalyst of his capture. Now, there were three societal issues mentioned earlier: poor work conditions, irresponsible parenthood, and child labor, all of which are still prevalent today. In the story, Victor's father suffered from poor working conditions, such as unjust or withheld compensations, which are still relevant to our country. One prevalent issue that we can relate to the situation of Victor's father is the poor working conditions of the health industry, especially about the wages of nurses. Due to the small wage but hectic work of nurses, these medical professionals opted to work abroad, not planning to look back. This resulted to the depletion of health professionals in our country. President Ferdinand Marcos Jr. has promised to negotiate agreements with other nations so that they will not only welcome nurses, but also assist in their training so that they may remain in the nation, according to an Al Jazeera article from July 25, 2023. However, Jocelyn Andam, the Filipino Nurses United or FNU Secretary General, claims that these measures do not address the underlying cause of the issue. One of the actions that the group of Victor's father has taken about their situation is to initiate a strike. We can relate this to the recent 2023 nationwide transport strikes of the jeepney drivers under the pagkakaisa ng mga samahan ng mga tsuper at Operator Nationwide or Piston. They have protested against the government's proposition to phase out traditional jeepneys to make way for modern ones. These modern jeepneys can cost from 1.4 million to 3 million pesos, depending on the unit. In the story, the strike has led to a direct and violent attack on the strikers, resulting in the death of Victor's father. This could still be related to the recent transport strike of Piston, as the Sunshine Media Network international presenters have considered the leaders of transport and teachers group that supported the recent jeepney strike to be labeled as terrorists and be imprisoned. Although this is not a violent attack like in the story, it is still an attack nonetheless, instead of focusing on solving the problem that the Piston group has been fighting about. Next issue is irresponsible parenthood, which is also prevalent. Sunstar Cebu has a one report of 4 cases about irresponsible parenthood last March 14 of 2023. 2 of the children were left on her relatives, but the parents were not seen or did not go back to the children anymore. 1 child was left inside of a couple's vehicle that were parked outside of their house. The child was estimated to be just 5 years old. The last child was left on the streets, who was estimated to be just 2 years old. All these cases happened on Cebu. According to House Bill 4807, parents who have deserted their children and are deemed eligible for recurrent offenses, whether it be the mother or the father, may face a 2-year or 4-year jail sentence depending on the judge's judgment. This bill was passed on 2022. Child labor is still present today. One apparent example is that many kids are employed in unofficial industries, including garbage collection, scavenging, and street vending. They mostly gave up on their schooling in order to provide for their family. However, as per the report of the Philippine News Agency on April 13, 2023, the Department of Labor and Employment, or DOLE, is still resolving such an issue, which proves that the prevalent existence of child labor is still going on. They have been coordinating with the National Council Against Child Labor, or NCACL, and the Philippine Program Against Child Labor, or PPACL,
profiling so far 160,288 child laborers in 2022, which they will prioritize monitoring in 2023.